Sana all. Oy, nangita niyo si. Ha? Hobog tangan toy. Lagi. Ang lakaw gani may kay. Naginungan to. Lakaw gani ko kay. Makaimpi. Baso sa akin. Bungog. Asa. Ha? Mulai nun, T-shirt? Pwede lang palit kali ha. Ano man eh? Yang po. Ano ice cream? Pasirim eh? Pinipig. Di na ice cream, pinipig. Usam ni kalahian ani pinipili ice cream. Imuhan eh boss? Yan, tanaw. Imuhan eh? Ah, pinok imuhan eh. Pinipig man ikot. Kani ba? Kani pinipili? Anong kailangan kong gawin? Okay, ako tayo ulit. Shout out din natin, shout out. Oh, tayo mo hat. 2.15? 15 sa gyapon. Lingin sa lingin. Alingin di ay, madaging layan. Lagi, ang baby. 15. Dili, yung nana. Lingin niya ha. Lingin mo ni. Itong nano. Plat man eh, plat. Plat ni, sama sa kaplat sa imong ilong. Patay dong. Dong, patay ki dong. Aman. Napil ki ka dong. Ilang? Agilan. Ulo. Alit siya, tanawa. Oo, nawala ki. Wan naman, padaw naman to uli. Kay hilis naman. Padaw na ganito uli. Day. Gamay lang kayo. Obe mo ha? Obe? Tagayar ko na gamay ko. dito. Gamay mo nga ako nakaon. Ako nakaon, gamay pa. Hindi man eh. Ako nakaon, balik 5 man. Bali lang ganit sis. Oo, naman. Bayan, Ay, Jess. ligdis no? Gamay pa ako nakaon. Oh, wala pa ano ba? Ah, manapit. Na. Bay mo, likay mo, mo kainom. Karong nagtilap dodong. Kaning ice cream, ana pagtilap nga sa ice cream. Oh, hindi. Alis na. Now. Now. Tilap po ice cream. Ha? Kahis. Hindi ka diri. Ay, katawa pa eh. Barangay, kita lang na. A few moments later. Two 2,000 years later. Nagigil ka. Sana all.
हाँसु होइन दोहोरी चल्छ क्या Run. Aning gabi kay gihambat niyok ba't sa party may handang butiti Wamo balu Kapoy lako Tama lako Maluoy mo Hatag na mo Sa oras yun eh. Masutso Okay? Ano man eh? Ay. Against the light di ay. Asa naman mo? Uli na daw sila. Uli na mo? Ano naman? Jote ka? Jote ba ka? Wala ba? Picture mo. Tuyok mo, tuyok. Tuyok. Asa age? Asa lapos? Gusto ito yung gagian. Ha? Yung gagian. Asa? Diri na mo ah. Gagian sa? Diri mo agi sa interior ya. Sa? Interior. Interior sa? Diri mo lang agi. Dati? Diri. Kasi? Oh, what's up mga idol? Minti sa Sitio Tabla. Barangay... Dili lagi tabla. Saan di ay? Sityo ka nagahan, gitabla. Oo, sitio di ay kanagahan ya. Sityo ka nagahan, Barangay Tabla. barangay tabla. Kaya Sali- imong gihurot ang inasal. Tiya gato. Salamat sa iyong pag-invite sa mga adrihan sa inyong pista o nakatilaw mo sa inyong inasal. So, kami sa nag-andam sa May labot sa gisod sa plastik. Oh, nagdara og plastic na para man tagi karon. Daghang salamat sa pag-invite mo nga. Og Oh. palihog lang og ukay sa bag ni Dudong Mangs. Dito ang tanan. Wala oy. Wala oy. Wala oy. Sige wala oy. Wala nda ko gada oy. Ha? To sa yupak sa gibutang. Aw, to sa U-box day. Shout out sa mga kauban na support, hilabi na ni Joy Makahiyas og ni Kuan Kalyura Utugan niya SJ Kanokot Kurak. Patay. Shout out sad ko sa pista ni Gato Sitio Sityo Pugon. kanagahan, barangay Tabla kay gihurot ang inasal ni Dudong Mangs. Sa tanang barkada na ako o sa tanang nakailan ako, pasensya kayo ha. Dili kayo ko hiling mamumusta sa inyo ha.
Pero salamat kaayo. Kay kabalo ko kung unsa mo kamaayo sa ako.